Pwede pa kuhanin mo sakay? Oh, pwede kaayo. Nya asa man buwan mo sakay? Aris tangke. Uy, kay ko padagway ko dira? Oh. Kaigo kaayo. Bisag ka mo pa itangkihan kung tangki day. Kaigo gyud. Hindi job, bisag basta chicks, igo. Ilong nagmusigi ko. Ginihara jud kog hulat diri ba? Wa japoy habal-habal. Oy Mark, mamasayro ka? Dili. Ano man? Pasakyan bibi. Daog day ko ninyo. Ah, dili mo gud ikaw ang sakyan. Mani ba? Ang imo ang motor? Kaya sa maday mo padulong ko no. Ato dito sa unahan kay now, nalinis na namang chinilas ug ginutos. Una sa laday na nakaw kadaghan ang chinilas baligya dia o mo palit. Sa man ambit mo agad. Talaga sarap ang imong reklamo. Amigo ra mo musakay. Sino? Tapod. Uy talaga yung sabay minog yurat ko ningon ko di ko musakay. Di mo kaya mayabagan ko. Sa pa Mark? Na? Ay, wala lagi nimo patangkihan imong motor. Alangan ulay ka tangki. Tama ba? Oh, bitaw kan mo god nang mahadlo ko tangkihan ako di ko motor ba kay basig mo kuan. Maklap? Maguba ba? Ay na lagi. Magasgasan? Oo, mo ba? Magagasig pa mo istorya na tala na. Asa na laro mga tawhana? Wala sa ko ninyo magsakay. A few moments later. Unsa may bayhanan ni balabag naman ang kalsada? Alam Mark, chicks kayo. Gani. Pwede pa kuhanin mo sakay? Musakay ko no siya. Ay, sorry miss. Pasag yun nato. Ha? Yung kadi mo patangkihan. Chicks kay na. Ang yadi nato. Pasag yun. Sabi kay chicks imo yung itangki. Kami ganun ha, yung kadi mo patangkihan. Kadi ka maluoy are palakto nimo na oh. Madawat na yung beauty ana. Hindi ginaibog na. Ato na pasag kay chicks. Ato rin tangki diri para di ba makuan ba? Agabi. Ay na ko sige reklamo kay di may ikaw driver. Amaw ba? Sagda naman mo chicks ang pumiyang. Ikaw brother. Magpalit gigag motor ha. Karon now, surti kayo. Kita dayon drag chicks. Kita ndo apo palit ta. Hindi mo palit pero ko ka atong kagang na. Asa mo ka padulong day? Dito sa bulusan. Layo pa man to kaayo di yang atuan. Una kay palakton di ka maluoy ana palakton dito. Layo kay to na maglakat ra di ka mo pasakto dito tangki ra ko nato. Chicks ba? Chicks mo matabi kay chicks. Sa kyunju. Alangan. Chicks ba na dapat nato nang kuno ba kana dili ang dog-dogon ba? Ugda-ugon. Unaw nga. Ay dili lagi mo abot lagi kay dili ka mo driver. Bantay man nagpaplitikon pud mi niya. Aw. O ka muna i-plate. Mga meron. Pwede pa kuhanin mo sakay? Oh, pwede kaayo. Nya asa man buwan mo sakay? Aris tangke. Uy, kay ko padagway ko dira? Oh. Kaigo kaayo. Bisag ka mo pa itangkihan kung tangki day. Kaigo gyud. Hindi job bisag basta chicks, igo. Ilong nagmusigi ko. Ta sakay na. You know, map ng tarog sa mut. Dayo pa ba ito imo ha? Sana all concern. Kay ko juday ko dire? Kaigo lagi. Treya ba? Para balaan nimo. Ayaw ana. Oh, juday. Ana diri. Da ana di ka balo. Kana ba kana istog diri. Kana ba? Good. Ngay mayo. Ay kung musigi kon kuan. Wala, okay rumi. Na ato na ta. Ina. Adi na ta. Okay na ka? Okay kayo. Istog diri. Okay,